Dalaygo ng Dios mga igsoon, hallelujah, and let's glorify, exalt, lift up the living God. Tungod kay kung wala ang Dios, wala tayong mahimo mga igsoon. So I have a brief message na akong i-share diya kaninyo mga igsoon. This is about Jesus Christ, no, nga iyang himo nga milagro mga igsoon. Matod pa sa the book of Matthew chapter 9 verse 1 to 7 nga atong panahon na mga igsoon ang atuang Ginoong Jesucristo sa diyang misakay siya sa sakayan. Unya mitabok siya sa maong dapit mga igsoon ug hangtod nga nakaabot siya sa kaugalingon niya nga lungsod. Unya pag-abot niya dito dapita mga igsoon, dunay gihimo nga talagsaong o kahibulungan nga mga buhat nga gihimo sa atuang Ginoong Jesucristo. Atong panahon na dunay usa ka na paralyze na tawo mga igsoon, usa ka paralitiko na dili makahimo sa paglihok siyang lawas tungod kay siya na paralyzed man. Unya atong panahon na mga igsoon diha si Jesus o nga ang tawo naka-witness sa gibuhat sa atuang Ginoong Jesucristo. Unya nakita sa atuang Ginoo nga duna sila pagtuo katong mga present atong panahon na mga igsoon gawas ni atong eskriba o katong mga eskriba mga igsoon nga mga walay pagtuo. Unya tungod kay sila walay pagtuo mga igsoon na kabalo ang atuang Ginoong Jesucristo nga wala diya silang kasing-kasing, wala silang pagtuo sa gihimo sa atuang Ginoong Jesucristo mga igsoon. Ang mga eskriba atong panahon na apan ang uban nga naka-witness atong panahon na mga igsoon gawas sa mga eskriba, doon na sila pagtuo sa gihimo sa atuang Ginoong Jesucristo. Mao nga ang nahitabo mga igsoon, ang atuang Ginoong Jesucristo mga igsoon, praise God, iyang giingnan ang mga tao nga naka-witness atong panahon na o ingon man usab ang mga eskriba nga mga walay pagtuo. Diingon ang atuang Ginoong Jesucristo mga igsoon, asa may sayon, asa may maayo ang pag-ingon ba nga gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon ba nga lumakaw ka o tumindog ka aron mamaayo ka. Praise God. So mao na mga igsoon nga sa diyang gilitok sa atuang Ginoong Jesucristo kanang mga pulong nga mga igsoon. Hallelujah. To make the story short mga igsoon, nahitabo ang dakong milagro, nahitabo ang kahibulungan nga mga buhat nga gihimo sa atuang Ginoong Jesucristo. Praise God. So ang nahitabo mga igsoon, hallelujah, praise God, tungod kay ang uban nga mga tao atong panahon na nga walay pagtuog pagsalig diya sa Ginoo, ang ako'y pasabot ang mga eskriba atong panahon na gawas atong mga dunay naka-witness nga doon na sila pagtuog pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Ang uban kanila mga igsoon, dunay doubt na sila pagduha-duha, no, nga nagduha-duha sila. Wala ang tao maduha mga igsoon nga pasabot na nga wala sila pagtuog pagsalig diya sa Ginoo. Praise God. Mao nga niingon ang atuang Ginoong Jesucristo nga asa may masayon ang pag-ingon mga gipasaylo ang imong mga sala. Pero atong naon-naon mga igsoon nga ang atuang Ginoong Jesucristo mga igsoon adunay gahom sa pagpasaylo sa atong mga sala. Unya mao toy gilitok sa atuang Ginoong Jesucristo mga igsoon tungod kay katong usa ka paralitiko katong na paralyze mga igsoon. Hallelujah. Tungod sa mga sala nga naa sa iyang lawas, mao toy mao toy hinungdan nga siya nagkasakit o nakabaton og kanang sakit nga gitaw natong paralyze or paralysis nga na-paralyze siya mga igsoon. Hallelujah. Tungod sa sala or mga sala nga naa sa sulod siyang lawas. Apan ang atong Ginoo mga igsoon, He is a God of compassion, a God of mercy, a merciful God nga walay imposible diya sa Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo daghang panahon, hallelujah, diin ang Ginoo mga igsoon kung ikaw muduol diya sa Ginoo, imong hinulusulan ang imong mga sala, imo siyang dawaton nga mahimong Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang Ginoo mga igsoon, He is always ready to help you, to rescue you, to heal you. Ingon anak ka maluluyon o milagroso ang Ginoo nga atong gialagaran mga igsoon. Tuod man mga igsoon tungod kay siya gipasaylo sa iyahang mga sala. Unya nag-ingon pa ang ato ang Ginoong Jesucristo mga igsoon nga asa may mas labing sayon ang pag-ingon ba nga tumindog ka o lumakaw ka o mamaayo ka sa imuhang sakit. Praise God.
Nya ang nahitabo atong panahon ng mga igsoon, ang usa ka tawo nga na-paralyze mga igsoon, to make the story short, giayo, gimalagruhan sa Ginoo mga igsoon kung nakahimo na siya paglakaw sa iyang kaugalingon mga igsoon. Ang nahitabo mga igsoon sa sinugdan, ang iyang higdaanan, ang iyang katri or kanang iyang duyan, matupad sa laing nga version, hallelujah, sa sinugdanan mga igsoon, naghigda siya dito sa iyang duyan tungod kay naa siya sa mga sala nga wala pa niya sugilon diya sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Mao nga, hallelujah, ang nahitabo mga igsoon, because God, as what I mean nga, God is a God of compassion and mercy. Mao nga gipasaylo siya sa Ginoo mga igsoon sa iyang mga sala niya. Tungod kay gipasaylo siya sa iyang mga sala mga igsoon, gihinluan ang iyang kaugalingon, no, ang iyang kinabuhi. Praise God. To make the story short nga, nakadawat siya kabaguhan, transformation or reformation siyang kinabuhi nga gibag-o siya sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Mao nga nakadawat siya milagro gikan sa Ginoo mga igsoon nga ang Ginoo nga atong gialagaran mga igsoon, andam siya nga mutabang sa tanang panahon nga mahimo niya ang tanang mga butang nga ang dili mahimo sa tawo mga igsoon, mahimo sa Ginoo. So mao na mga igsoon atong palihok na atong pagtuo ug pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay ang Dios kaniadto mga igsoon, ug ang Dios nga atong gialagaran mga igsoon karong panahon na ug hangtod sa kanturan mga igsoon, hallelujah, nagpabilin siya nga buhi. Praise God. Nagpabilin siya nga milagroso mga igsoon. Praise God. Walay expiration ang milagro ug ang gahom sa Ginoo mga igsoon. Mao nga palihok ka ang imong pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon aron ang milagro sa Ginoo mga igsoon mahitabo diya sa imong kinabuhi. Praise God. So mao na mga igsoon, praise God, nga atong paubos ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi. Praise God. Let us ask a forgiveness, a divine forgiveness from the living God. Hallelujah. In order to forgive us our sins and our transgressions and our wrongdoings. Because we are not perfect actually. Praise God. Dili ta perfecto mga igsoon. Niya sa pagpaningkamot, sa pagmalagad sa Ginoo, sa pagsunod sa pulong sa Ginoo mga igsoon, nga pinaagis kaluoy sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Kaluyan o grasyahan ta sa Ginoo mga igsoon, nga makahimo ta sa pagsubay sa dalan sa Ginoo, nga ang lisod natong buhaton mga igsoon tabangan ta by the grace of God, nga mahimo nato ni mga igsoon, nga kita makahimo sa pagsubay nini sunod diya sa pulong sa Ginoo mga igsoon, pagtuman diya sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Aron makita nato mga igsoon ang milagro ug katingalahan nga buhat na pagabuhaton sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Praise God. Ilabi na ang kaluoy ug ang grasya sa Ginoo na iyang ihatag sa matag usa kanato mga igsoon. And let us think mga igsoon, hallelujah, nga akong usbon sa pag-ingon nga kung wala ang Ginoo, wala tayong mahimo. Amen. Praise God. So atong daykon ang Dios, ato siyang pasalamatan. I hope nga na-bless na ining maba nga mensahe sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ug ang Dios sa kaluoy, ang milagroso ug gamhanan nga Dios. Praise God. Ug katong mga naakaroy mga kapadsana na ay mga sakit na ibalatian, whatever problems, illness, diseases, sickness that you are facing right now, hallelujah, praise God, by God's grace atong palihukon ang atong pagtuo aron makita nato mga igsoon ang kahibulungan ng mga buhat ug mga milagro nga paghimuon sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Praise God. Nga ang Ginoo mga igsoon, hallelujah, magauban siya kanato hangtod sa kanturan. As long as we are, praise God, as long as we are alive, hallelujah, praise God, pabilin ta nga magasalig diya sa Ginoo mga igsoon. Magapabilin ta diya sa atong pagtuo, praise God, paghigugma, praise God, o pag-embrace kanunay, pagkamaayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Praise God. Let's continue to serve the Lord until He comes. Thank you so much for watching. Until next time, God bless, ug ang Ginoo magauban, magapanalangin, ug magahatag kanato kanunay sa iyang grasya ug kaluoy. Amen. To God be all the glory.